Naning Nakapalit kamot. kang tagsudan? Naning kamot og pamayot. Sa minana pumayot. Hoy, babae! Hoy Karen. Ha? Sa minana, pag inom sa ba? Mag-explain ba ko ba? Go. Sa minana, ingana di ay. Asa mo ko dapit mo kaon ani eh. Adira na siguro ko dapit sa kuan ah. Pahit sige diri ah. Diri ra ko mo kaon eh. Wala lagi ni tao. Nga naman di ay nagkaon masag ko. Lami kini akong sudan oh. Asin. Pahit sa gihapon eh. Bibi. Hindi ka di aday. Humaw ta. May kinagkaon naman ka. Mura sudan ako. Saan may sudan mo? Asin mo sudan. Asin. Dapat sa manggapon na kasi magpakanaan ta bisag wala. Sinsya dyo kebe kay pag-apply na kong trabaho ganina, wadyo kong nadawat ng taon. Dapat sa gapon na, pagtanto nagnahalay ta. Di ba? Oo, inoon ka na, pero di ka pwede sa kuha nga, nga na makit-anti ka nga, asin rin mo sudan. Kumusta man yung pang-apply? Gani ko nadawat yan eh, kay kulang na ko sa experience daw. Sige lang. Namputay uma. Inoon, pero murag naluoy dyo kasi mo nagtanaw bi kay sa anak karon no, dapat karon. Ngayon ka. Naunta kay sudan nga tarong. Ako biya lalaki no, ako'y padidi pamilya, ako dapat manikamo sa tua. Pero sige ra kay mangita ako diskarte. Yeah, okay sa Kabala kuha. ka. Okay ra man kasi mga kuan. Nakay bugas. Basta ni. Kuya, pilihan ni. Naluoy dyo kapag ayos ang asawa ron ba? Pilay diskarte karon na makita. Sa ritay sudan na to, asin rin taon. Namunan na pa yun ako to. Tang naigrasyar mo doon. Ngita itong diskarte karon na magkurtahan ako. Pait yun kayo. Uy, Buknoy, asa may problema nimo? Kanang, ngita itong kuwan lagi. Kabaho ba kay wala ko ka kwarta lagi nga kuwan nga. Akong sudan sa akong asawa ka asin rin taon. Ano mangita magtrabaho nga? Nagtrabaho naman mo diri sa akong asinda. Kulang lagi kayo ang kwarta lagi. Wadyo ko'y kapalit. Iguras bugas yun. Tama ba ya ang sweldo ninyo ha? Ang inadlaw ninyo, tama ba ya? Pila man yung inadlaw karon di ba 390? Pila man ang inadlaw gyud ay? Dili mo kukuha ko ang god kay napay mga sudan, napay pas kurente, napay mga tubig. Ah, sus Ginoo nimo Buknoy. Ay kabalaka ni ana oy, ay kabalaka ana. Okay ra ba sa imo ha? Nya, ako'y mohatag sa imong allowance basta imo lang kung lipayon kada anhin ako diri sa akong asinda. Asyobol man ka nang anak ko'y kwarta. Oy problema, oy nganong kung dili. Oy, basta ako ihatag sa imo kada anhin ako basta malipay lang ko. Oh. Tag 20,000 kada anhin 20,000? ako. Yes. Ako na bahala ta na sa mga grocery. Basta ipakuan lang nato nga nanarbaho ka, ay nagsaba sa mga asawa. Hindi ka sa kuha ba si magsilos pa di mga asawa. Oo, syempre. Kwarta na guna niya. Parago ni sa iyaha gud ako nimo gud. Uy, problema ay. Oh, Basta, sige. lipayon ko nimo Oh. ha. Bantay ka. 20,000 bay kada adto, 20,000. Katulong may makita ani. Pero 20,000 fights ta kay ni. Uy, kwarta na kay ni. Maayo ang tao. Nakita na tong trabaho sa Okay. Buknoy. Lipay kay karong adlaw ba. Nakakita ang trabaho uy. Hello, congrats! 20,000, 20,000 ang bulan. Ano 20,000 man? Dako, oy! Alangan ako, ginitag trabaho god. Ya okay ra sa mga 20,000 makapalit na kita Sama na nga trabaho. Oh, Ya, ay nagkapangiputan na diya. Ay importante nga trabaho na ko. Kana sa maka magsugod? Ugma na yun. Hello, congrats love. Unya. Kung sa may ikuha ni mo na, dako, uy, di man ko katuwa sa 20,000 ang bulan. Pagkuhan diya. Ay importante nga natin ikapalit sa sudan, natin kabay kurente. Nanay pang bayad sa tubig basta kay suportahin ako sa akong trabaho. Sige. Okay. Ya, para ugma ha. makay masuot. Sayo ko lakaw ugma. Oh, way problema. Ayog katingala nga dugay ko mabalik. Ano? Oh, pahit sa gyapon. Sabot mo, na makaitrabaho no. Gani no. Ya mula ko sa Oh, sige lakaw na amping. kaya mo na to niya. Ish. Yung sabot buntag daw. Ya karon wala pa. Kasi mana ni nagpadulong ni. Aboto lang ako siya diri sulod. Uy, Buknoy. Hanam di ka di ay. Ganina na ka? Totoo na po ko. Sige na sundang ka diha ah. Wala, uy. May sunod yung taon, uy nga. Ay, mo gani no. Ko diha ba kay makit-an ta diri aron. Wala may nakakita sa kuha ba? Kung sa taong kagay, gibalaan ka sa kuha. Kunya, unsa may ko ano? Ikaw, Basta kay ako. 20 mil. Oh. Tapos hindi tagaan ka na kwarta. Ano kung kwarta din dala? Sa may lingaw na to karon pre. Wala ganyan no.
Unsa may tirahan to ron? Ato siguro tas unahan basig na ilingaw dito ba? Sige. Mga ligo siguro tag saba no. May pag yun. Kay igang kayo, init po kayo pala. Init kayo. Kaysa nakadungog ka sa kung nadunggan. Wala man. Asa ba? Dapit tanawa dira sa baboyan dapit murag na saba. Wala oy. Pagilom. Murag na lagi paminawa. Sige daw. No na ano? Naagi day. Banagay kayo nagunsa ka na sila. Hala. Si Kuan man eh. Taga sa yuta. Oh, si asawang Carmina no. Unsa man itong itugan siyang Kuan asawa? Sige. Tara. Salamat kay sa kwarta ha. Okay kayo way problema na basta kay ang akong ingon sa imuha. Ako na bahala. Kadaanhin ako diri. 20,000 imo madawat sa ko. Basta kay lingawon jud ko nimo. Alangan. Siyempre, Tama gini kwarta makapalit jud kag suda na nay. lingaw jud ko nimo basta importante yun, malingaw jud ko ha. Na po, pero karon salamat jud kay enjoy kay. Sige, basta ugma ha. Balik ha. Bye-bye Buknoy. Kwarta jud ko ani son. Dugay man kayo si Buknoy. Uy, wala na raba may bugas. Uy, Maria Carmina. Uy, Kabalo ka? Oh. pwede ka ba bay? Unsa man? Unsa man? Imong bana ba naghimog something wrong? Something wrong. Katong mo tagiya sa kanyuta. Dagiya sa yuta ba? Kabuutan ato akong bana eh. Sige mo pangdaot dira oy. Wala lagi minandaot nakita na mo sa akto ba nagbuhat sila something wrong gaano murag saba man ka sila. Ah, dapita. Katugong kuan dito sa babuy-ad. Basig na sayop lang mo. Mao lagi nakita sa mong duha ka mata. Unyag mato ko dito. Wala unsa ang taman mo. Lagi. Lagi. Tara. Tako dali Isa ba ikaw sabayan kay ko? kuan. Padaong na to dire. Diri gito siya oh. Taro bitaw mo. Lagi. Wala man lagi sila. Basig nang lakaw na Wala kayo. namot-mot ra jud mo nako. Namot-mot ra mo nako. Gali. Uyag mauli kog balag natog ra to dito ha. Wala lagi to na to kay bago pa na mo nakitaan kitong bag adto na mo dito padaong Balan ko ni ron muuli jud ko. Uli dito magmahay ra kag di ka mo to sa mo kay tinuod bitaw mong gipang-ingon. Oh, Buknoy lara mali ka diri adihay. Asa magigikan? Anong karkagin imong buhok? Unsa man ang mga kismart dra? Sige smart. Panamin, tanawa. Kinsa man na, ngano man na? Ano man ni? Ang puti mo. Ibutangan siguro ko nimo. Ay kukuha na ha, lami kay kasagtuan gikan ko dito. Nainiingon sa ako ah. Ang tag-iyaan ni diri ah. Imuhang kafling. Si kapling ko kay ana ba ko na narbaho ko. Kababoy ba ninyo? Bayot pa gyud to. Ug mangita maganing kag lain Buknoy, kanang babae Buknoy. Ay kwarta oh. Ay kwarta. Lamlaman na imong kwarta. Lamlaman na imong kwarta kung ingana magaling nga pamagi. Ako. Basig nagtuo ka ha? Unya, unsa man na naturon? Nanay kamot diri ko makakita kwarta para sa tuwa. Last chance na lang nimo ha. Pag makitaan pag kita tikasunod nga ingana gyapon ang porma nimo, ambot lang jud mo Buknoy. Niron. Dito din mo saad sa baboy mag-abot-abot ha. Bantay lang muna ako dito. At ngan tam dito unya. Tuo ka. Imo ko mailagbuang ka. Nagkaminas ka na ako, babae kung buhat, ilisan ko yung magbayot. Di magsilbi ng ano eh. Mubalik ko dito, maniid ko. Naman ko diri, mo manilagi kon. Mao dyan eh. Kaya mo maginingaad nga baboy dyan. Diri ko maniid ko ron. Sakpan di kang bukong nga karon. Awa. Joy kay ko diri pag-ariya. Wa gyud ko masayop. Ako masinda. Bayot gyud ron. Abi nimo kung sugot lang ka sa ko ano. Dito ka pa problema, kwarta lang. Ako na yung bahala nimo Ito ko siguro po og kawalan po nas Buknoy. Sure makakakuan. Imuha na na oy. Kaming kalubinhan, ako kakawan. Kadamak niyo mga baboy prutas kinarap diri. Wala nang kamot. Hoy! Nganong naman ka diya? Unya karon. Pag-explain. Hoy dai, paminaw hoy. Saba ba yung taka? Kami nag-istorya. Ako explain. Okay, sige go. Go ahead. Say luwa jud ko nga nabuhat ako ni. Para naman po ni sa imuha pod. Bisan pag magigda kag bulawan Buknoy para ibuli sa kuwa dili ko oy. Kababoy ninyo para lang. Uy, biyain na, uy, biyain na kuyog sa kuha. Basta katong giayon ako sa imo ha. Kuyog na. Ikaw ay Ayaw na bahala, yun. ha? Lakaw na. Uy, ay kamalaki. Kilong sa mo. Papa, ay, Kuno na aragod niya. Bahala ka Nanikamot ka para sa tunduha? Naningkamot. Nakapalit kang taksudan? Naningkamot og parayot. Usa may naana pamayot? Hoy, babae. Hoy Karen. Ha? Usa may naana? Pag-inom sa ba? Go. Explain pa ko ba? Go. Usa may naana ingana di ay. Dam- Limpyo man ang kwarta. Laki. Unya, usa may naana? Una ka. O si lalaki. Unsa ka ba ka? Ang ako lang postura mo laki, pero ang ilalom sa akong kasing-kasing babae ko, day. Kasing-kasing lang na. Sus Tama na. Bayot ka. Tama na. Unya og bayot, ha? Unya og bayot. Unsa man? Paguban mong duha mga baboy mo. Ay, Hindi ba kuban me? Ay, kabalaka. Ako na bahala nimo. Ako na bahala. Pasag dito yung asawa. Uy, pasag dito. Pasag dito. Ay na. Basta kayo, bahala na siya diha.